Langga sultian ta ka, ayaw ihurot ang imong pag-care sa usa ka tawo, ayaw ihurot ang imong pag-love sa usa ka tawo, ayaw ihurot tanan sa usa ka tawo. Kay kung magsugod na sila og hawa sa imong kinabuhi, kung magsugod na sila og kawala sa imong kinabuhi, kung baka mawala sila sa imuha, dili gyud ka kakaya, di gyud ka makabarog sa imong kaugalingon. Kay naluya na ka, kay imo naghihatag tanan ang pag-care, imo naghihatag ang tanang gugma, wala na kay gibilin sa imuha. Mao nang sultian ta kalangga nga kung mahigugma man gani ka, ayaw ihurot sa imong hinigugma, kung dili binli ang imong kaugalingon. Kay kung sa panahon nga mawala sila, biyaan kaniya ug biyaan ba kanila, dili ira ka masakitan kaayo ug makabarog ka nga wala sila. Di man ina.